Pipila ka aspirants sa nagkariang posisyon sa mga lugar sa Mindanao, gideklarang nuisance candidates sa COMELEC. Atong saro ng detalye sa live report ni Argel Relator. Argel. Sara, hinuon sa karon dinhi sa Davao City walay gideklara ang COMELEC nga nuisance candidate sa mga nag-file og certificate of candidacy. Samtang giklaro sab sa COMELEC nga walay si bisan si kinsa gawas lang sa mismong botante ang makabalo kung kinsa man ang iyang gibutaran atus sa eleksyon. Sa gipagula nga impormasyon sa COMELEC Central Office, pipila ka aspirants nga nagsumite og certificate of candidacy ang gideklara nilang nuisance candidates. Sa Mindanao, lakip sa gideklarang nuisance candidates, sila si Limuel Yek Numeron, Rosalida Canay Fraina o Clarita Vital Pichay nga pulos nag-file og COC pagka-congressman sa ikaduhang distrito sa Surigao del Sur. Nuisance candidate sab si Romeo Osorio Avila nga mudagan unta pagka-mayor sa lungsod sa San Agustin sa Surigao del Sur. Lakip si Mapanid Macmul Mama nga mudagan unta pagka-mayor sa Tangkal, Lanao del Norte ug Alan Oligario nga mudagan pagka-mayor sa Ipil, Zamboanga, Sibugay ug si Chelsea Ray Bukoy de los Reyes nga mudagan sa punta pagka-mayor sa lungsod sa Naga sa Zamboanga, Sibugay. Ang COMELEC Second Division maoy nagdeklara kanila nga nuisance candidates ug kanselado na ang ilang gisumiteng COC. Wala na mihatag og detalye ang maong buhatan sa pagdeklara sa maong mga aspirants nga nuisance candidates. Samtang sa nagapadayong automated counting machine roadshow na ginapahigayon sa COMELEC, gipasabot sa COMELEC nga dili tinuod nga dunay makahibalo kung kinsa man ang gibutarang kandidato sa matag botante. Kinihuman migula ang mga hungihong nga makahibalo ang mga kandidato o mga taga-suporta ni ini kung kinsa ang gipangbutaran sa botante. Busa, butaran gayud kuno kung kinsa ang buot butaran nga kandidato base sa kaugalingong pagbuot. Huwag kuna ng litrato ang balota, voter's receipt, or ACM screen. Why? Kasi baka gamitin yan outside para sa bayad. Boto sa imong konsensya. Kasi ang machine itself will only read your votes. Kung kinsa inyong gi-shade dito, mamahimong magdala og listahan sa buot butaran sulod sa voting precinct apan bawal ang sample ballot. Ang magmalapason, mag-atubang og election offense. Sara, base sa calendar of activities sa COMELEC sa January 12, 2025 na magsugod ang election period. Sara. Okay, daghang salamat, Argel Relator.